padayon kita sa ato ang serye nga giuluhan, ang Dios luyo sa nakita. So ug wala ko masayop, ikatulo na siguro ni nato nga serye mahitungod niini. So akong gihangyo ang tanan sa pagbarog ug aron sa pagbasa agi pagtahod pagbasa sa pulong. Balaang pulong sa Dios. Ingon man katong naa sa online kung anaaman o galing. So atong basahon ang Esther kapitulo 6 1 ngadto sa 5. Niadtong gabiuna wala makatulog ang hari ug siya nagsugo nga ipadala ang basahon sa mga halandomong buhat ang mga kasaysayan ug gibasa sa atubangan sa hari. Ug nakaplagan nga nasulat nga si Mardukio nagsugilon mahitungod kang Bigtana ug kang Teres, duha sa mga eunuko sa hari nga nagbantay sa tugkaran ug nga nagtinguha sa pagpatay kang Aswero nga hari. Ug ang hari mingon unsay pasidungog o kahalangdon ang gihatag kang Mardukio alang niini. Unya ang mga alagad sa hari nga nagalagad kaniya miingon walay nabuhat alang kaniya. Ug ang hari mingon kinsa ang anaa sa Hawanan karon. So karon si Haman mao pagsulod sa gawas nga Hawanan sa palasyo sa hari aron sa pagsulti sa hari mahitungod sa pagpabitay kang Mardukio sa bitayan nga iyang giandam alang kaniya. Busa ang mga sulugoon sa hari mingon kaniya anaa si Haman nagtindog sulod sa Hawanan ug ang hari mingon padayon na siya. Wag ang po ta mga igsuon. Langitong Amahan, salamat Ginoo nining maanindot nga takna sa kapunon nga imo kaming gidala dinhi Lord. Salamat Ginoo sa imong gihatag nga pribilehiyo nga sa makausapa, magatuon usab kami sa imong balaan nga pulong ug tudloi kami nga amo kining masabtan ug tuguti Amahan nga among ipaubos ang among kagalingon diha kanimo aron maandam kami sa pagpamati sa mga pagtulun-an nga imong ihatag kanamo ning hapunon. Tagay kami Ginoo Lord God ug mga dalunggan nga mamati Ginoo sa imong mga mensahe ning hapunon ug nagampo ako sa imong balaang espiritu nga magpatiliwala kanamo magpanglihok ning hapunon Ginoo Lord God maghatag namo kaalam aron makahibalo kami sa imong katuyuan ug sa imong gustong mahitabo ning hapunon pinaagi sa pagpamati sa imong balaan nga pulong. Salamat Amahan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo ug manuluwas. Tanan magingon amen ug amen. Manlingkod ta palihog. So sa ako nang gingon nagpadayon kita sa atong serye no nga naguluhan og ang Dios luyo sa nakita. Kay daghan kay mga kagiyunan mga igsuon nga aduna tay makita apan dili nato makita ang Dios nga nagpanglihok sa ato ang mga inadlaw ug adlaw-adlaw nato mga panghitabo sa atong kinabuhi. Ilabi na gyud kun naata sa kalisod, naata sa mga problema, kalisdanan nga atong gisagubang karon. Dili nato makita usahay ang Dios, no? Atong makita puro lamang kaguol, puro kalisod. Makaingon na ta nga wa na siguro ni biya na siguro ang Dios ug wa na mamati kanato. Dili na mao maigsoon. Atong makita dinhi sa sugilanon ni Esther, makita gayon nato nga ang Dios nagpanglihok bisan dili nato makita. So adunay sugilanon doon na ba kamoy tao nga nailhan nga bisag asa, bisag unsa nga posisyon, pila lang ka minuto, magduko-duko na. Kay nakatulog. Kanang hingatulog kayo nga tao ba? Murag ako. Sultir ba na akong asawa diha gyud tinuod ba na. Tingali ana alang sa balay, nagkupot sa iyang cellphone, nahigibasa og gitan-aw nga video human taud-taud natagak ang gigunitan nga cellphone kay nakatulog na. Wala pa gani 5 minutos. Tingali naglingkod naminaw sa sermon. Nya human niya na taud-taud mipaka na anong gikuptan niya hug sa salog kay nakatulog. Ay mo katulog. Para na ninyo og ato. Aduna usay mga tawo nga bisan pa og tingkatulog na nga oras, naghigda sa higdaanan, dugay kaayo nga makatulog tungod kay nagsigi og dagan gyapon na iyang una-una. Nasa una nga halawom, tingali ang mga butang mahitungod sa negosyo, trabaho, kagul-anan o tingali naghinam-hinam sa mga pangandoy nga gipaabot. Ang ilang una-una dili makapaabot sa gabi o gusto na sila nga moabot na ang sunod adlaw aron ila nang makabot ang ilahang gipaabot ug makapadayon sa gusto nilang buhaton ug maong dili mapuyo ang ilang una-una ug dili dayon makatulog. So duha ka klase.
Adunay tawo nga makatulog lang bisag naglingkod. Siguro gikapoy lang na, dili man na wala man na nato nagilain no. Dili dautan. Kay og gikapoy di ta. Tulog yun da. So naa say tawo nga bisag unsa ka kapoy, unsa iyang gibuhat, di gina siya makatulog. Bisag unsa pa iyang buhaton, gitawag na nila kuan, insomnia man siguro na, no? Na insomnia ba? So asa man mo aning duha? Bita. Ay makatulog diha. Atong paghisgutan karon, maghisgot kita sa usa ka hari. Nga dili gayud siya makatulog. Susama sa atong nahisgutan nga ikaduha nga klase sa tao katong dili siya makatulog, no? Dili naa siya gunahuna. Dinhi sa atong sugilanon nga anaa sa kapitulo 6 sa Esther atong makita nga si Haring Aswiros o Xerxes wala jud makatulog. Di siya makatulog. Naa siya gi lawom siguro gyud na og kini nga daw dili mahinungdanon nga panghitabo apan ang Dios nagpanlihok alang sa iyang labing mahinungdanon nga katuyuan. Karong adlaw atong pagatukion ang laing duha ka kapitulo sa basahon sa Esther kay humanaman ta sa kapitulo 1 ug 2 nya dayon ang 2 ug 3 ug 4 karon anhi nakita sa kapitulo 5 ug 6 mo ni ato ang pagatukion ning kapunon. So atong basahon dunay tulo ka eksena. Mura ni siya pelikula. Ang una ang plano ni Esther. Ikaduha, garbo ni Haman. Ug ang ikatulo, ang providensya sa Dios o God's providence. No? Kung nakahinumdum pa kita sa gisugutan sa miagi, kapitulo 4, atong sermon last Sunday, miabot ang panahon nga si Esther molihok ug mohimo og pagdesisyon kung kinsa gayud siya. Kini human si Mardoqueo nagpahibalo kaniya mahitungod sa balaod nga napahimo tungod sa gusto ni Haman nga manimalos ngadto kang Mardoqueo ug apil usab ang tibuok katilingban sa mga Hudiyo. So dili lang si Mardoqueo ang panimasla ni Haman kundi ang tanan nga kaliwatan sa mga Hudiyo. Ug si Esther nagduha-duha sa primero tungod kay kini bugti, ang bugti nini kamatayon. Ug si Mardoqueo mitubag nga kung siya magpakahilom lang, siya ug ang iyang panimalay ug ang iyang amahan mahanaw. Mao nga si Esther may desisyon. Atong makita diha sa Esther 4:16 nagaingon. Mao ni ang tubag ngadto ni Mardoqueo. Lakaw tiguma ang tanan mga Hudiyo nga makit-an diha sa Susa ug paghimo kamo og pagpuasa alang kanako ug ayaw kamo pagkaon o pag-inom sulod sa tulo ka adlaw. Gabii ug adlaw. Ako usab ang akong mga sulugoon nga babae magpuasa sama sa inyong gibuhat. Unya moadto ako sa hari bisan og supak kini sa balaod. Ug kun ako mamatay, mamatay ako. So atong nakita dinhi mga igsoon nga si Esther sa una nagdumili siya pag sanong sa hangyo ni Mardoqueo. Apan sa nakita niya nga sitwasyon nga wala siya kapilian. Musugot siya sa dili. Moabot gyud ang panahon nga may baw-an sa hari ang ilang mga tinaguan, so patay lang gyapon sila. So mao na ang kahimtang paghimo ni Esther, ingon ta murag mission impossible. Lisod. O kita pa siguro nahimutang sa lugar ni Esther, surrender na ta. Moingon na ta nga di lang gyud ko mo enter. Ana, kay patay ko. So mao na tungod kay ang maong tahas adunay pipila ka sangputanan. Una, ang pag-atubang sa hari nga wala gipatawag kini supak sa balaod nga may silot nga kamatayon. Ang ikaduha, sa iyang paghangyo ngadto sa hari, siya usab muangkon nga siya nang limbong sa hari tungod kay siya nagtago nga siya usa ka Hudiyo. Ang nahitabuan ni mga igsuon sa mga nangaging sermon kani si Esther, wala gini siya magpaybaw nga siya usa ka Hudiyo. Tungod sa gisulti usab ni Mardoqueo nga iyang igagaw, no? So mao na kay tungod matinumano ning siya nga pagkabata nga aron nadalaga na wa niya gid buhata nga iya gyud gilimod nga siya Hudiyo. Ug ang ikatulo ana ang iyahang hangyo mao ang pagbakwi sa mando sa usa ka mahimo ng balaod nga dili gid mo bakwi. Sa atong nahibaluan sa Persia kanang ilahang balaod din nga gihimo na gani sa bisan kinsang hari muhatag na gani og edict o balaod ila na ganing i-implement na di na gina siya mabakwi. Mao na usahay ang buhaton ana nila maghimo na sag balaod lain para pag counter atong balaod nga nahimo sa primero. Pero ang una once ma-implement na sa hari dili na gina mabakwi.
So ang ikaw pa, si Esther usab magkigbatok ni Haman nga anaa sa kagamhanan nga may katungdanan, labaw sa tanan, ikaduha ubos sa hari. So dili lalim. Ang ikalima na, si Esther na magtukmod og plano nga makapahimo, makatandog sa dakong garbo nga gilukdo sa hari. So daghan kayong kakulian nga atong makita dinhi nga mo isang putanan unya sa buhaton ni Esther. Apan tungod kay naka-desisyon na siya ang iyang buhaton, niingon siya diha sa bersikulo nga atong gibasa sa katapusan, niingon siya, mamatay man ako, mamatay gid siya. Wa gid siya mahimo, why choice. So magsugod kita sa unang eksena, ang plano ni Esther. Ang kapitulo 5 magsugod sa paghimutang sa sugilanon diha sa korte ni Xerxes, diha sa palasyo sa hari, no? Atong basahon ang Esther 5:1 nag-ingon, sa ikatulo nga adlaw gisulob ni Esther ang iyang biste nga pag-arayna ug mitindog sa sulod nga hawanan sa palasyo atbang sa nahimutangan sa trono sa hari. Naglingkod niadto ang hari sa iyang trono nga nag-atubang sa pultahan. So ang pulong nga ikatulo nga adlaw nagpasabot nga kini nahitabo human ang tulo ka adlaw nga pagpuasa. Ngailang gihimo sa atong nabasahan sa kapitulo 4:16, mo may gingon nilang magpuasa sila tulo ka adlaw, gabi ug adlaw. Atong masulti nga ang maong pamaagi nila sa pagpuasa isip usa ka Hudiyo kini inubanan sa pagampo. Bisag wala nato makita kay kining Esther mao man ni ang basahon nga dili gid mo makita ang pulong Dios, dili mo makita ang pulong nga propeta o pagampo, dili gid na nimo makita. Wala ning mga butanga diha gibutang, pero atong makita nga isip usa ka Hudiyo nahibalo ta sa sugilanon sa mga Hudiyo nga kung sila magpuasa inubanan gid na sa pagampo kay naa sila ihangyo sa Dios. Mao kini ang hulagway sa maong eksena, no? Naa sa screen atong makita og naaman. Ning ani. Ang mga eskolar mingon nga susama nining mga hulagway nga ang hari adunay mga sundalo. Sayang paglibot og kini sila may dala mga dagkong atsa. Kung adunay tao nga dili kahimutan sa hari, mahimo gayud niyang suguon kining mga sundalo ug ipapatay nila ang maong tao nga wala kahimuti sa hari diha mismo. So sa diyang pag-atubang ni Esther sa hari, matod pa sa usa ka eskolar, siya gayod nangandam pagmaayo sa iyahang panagway, no? Pagwapa siguro maayo si Esther kay di maoyonan patay. Ug siya misulob sa pinakaanindot nga biste nga puno sa adorno nga ginasuot sa mga halangdon nga mga babae sa Persia. Ato makita sa picture. Perting gwapaha gyud. Nagsulob gid siya og manindot nga sapot aron mahimuot gid kaniya ang hari. Ano naon nato? Ang pagpili niya sa biste, sapatos, pahumot ug pagpaanyag sa iyang lagway, una pa siya mitindog atubangan sa hari. Dugaya siguro ning preparar ani niya. Kay iya gyud gitan-aw gisiguro gid niya nga mahimot ang hari. So sa bersikulo ang mga pulong nga gisulob ni Esther ang iyang biste nga pagkarayna ug tan-aw nato na sa Hebrehanon nagingon na nga ang pulong susama sa pagsulti nga siya misulob sa gingharian. Gisulob niya ang gingharian, buong ng tibok palasyo na nagisulob. Ang gipasabot na nga nagpaanyag gid siya maayo aron mahimuot si Haring Asueros. Pandugang panini nga wala mahubad sa Cebuano ug sa English, matod pa sa usa ka scholar nga sa Hebro ang teksto nga pulong, ang pulong nga hari ug ang mga butang nga harianon nagbalik-balik sa kay unong higayon. Dinhi lang sa mga bersikulo susama nga mingon kini nga ang rayna nagsulob og gingharian. Nagrisgo sa tanan aron pag-atubang sa hari nga naglingkod sa iyang harianon nga trono diha sa wanan sa hari, sa palasyo sa hari, gibalik-balik ang hari. So nagpasabot kini nga importante gyud kaayo ning higayuna ni Esther tungod kay iyang giannam gid mismo ang iyang kaugalingon aron di siya mapalpak siyang plano nga gitawag nato mission impossible. Kini nagpasabot nga siya wala magbisti alang lamang sa pagkahimuot sa hari apan siya misulob og bisti nga ang tanan nga naa sa lawak mutan-aw sa iyang pag-atubang
sa usa ka tawo nga mao lang ang may gahom sa pagbakwi sa mando nga gihimo ni Haman. So grabe gyud nato makita mga igsoon ang pagpangandam gyud niya kay doon na siya importante gyud kay tuyo ni hari. O kini may sugon nga pagatubang ni Esther susama sa pagpakita sa iyang sinugdanan ng pagkibatok ngadto kang Haman ug sa mga misuporta kaniya. So mao ni ato makita dinhi mao na ni sinugdanan nga siya sa una nagdumili nahadlok pangkaron ang Esther nga atong gistoryahan madasigon may sugon siyang makikatubang na ni Haman. Pan wala gisgot sa basahon kun unsa ang emosyon ni Esther sa maong higayon apan sa atong makita siya naghulagway sa iyang kaugalingon nga masaligon, may sugon og determinado na nga pagkababayi nga aduna siya usa ka misyon nga iya gimbuhaton. Atong makita sa Esther 5 bersikulo 2. Excuse me. Sa pagkakita sa hari kang Reyna Esther nga nagtindog sa wanan si Esther nakakaplag og kahimuot diha sa iyang panan-aw ug yang gitunol kang Esther ang buluwanong sitro nga diha sa iyahang kamot. Unya si Esther miduol ug mihikap sa tumoy sa sitro. Ingon magud ani sitwasyon ug katong wala makabasa gyud sa unsa gining balaod sa hari. Ug di wala gani ka tawga sa hari, unya moadto ka didto niya patay. Gawas kung ikaw tunulan sa bulawan nga sitro sa hari ug itudlo gani buhi ka na. Maluwas ka sa ato pa, okay ka sa hari. Bisag wala ka sugua, wala kay ipatawag. So mao ni nga ang nahitabo gitunol sa hari ni Esther ang bulawan nga sitro diha siyang kamot ug hikap si Esther niini. So atong makita nga kini makahupay nga punto sa maong higayon tungod kay nakakaplag yun si Esther og kay muot gikan sa hari. Giliman ka sa pagpreparar ani niyang panahon na nga moatubang siya sa hari tungod kay supak sa balaod niyang gimuon. Grabe nga kulba, grabe siguro nga kahadlok, grabe siguro ang iyang kahinta nga di siya kasabot. Ang iya na lang murag wa man siya mumarka bahala kay determinado man siya. Iya na lang yung gitan-aw, gisalig niya. Bisan pagway nakita natong Ginoo pantungod kay gikan kini siya nagpuasa sa ato pa nangayo gid siya glamdag sa Ginoo. Bisag wala nato makita no. Giandam niya ang kaugalingon. Ug tungod ini nakuhaan na og usa ang mga kabug-aton nga iyang giunona. Mao nga ang bugti ang kamuntayon mo gito importante kayo. Mo nay pinakakuyaw tungod kay umusipyat siya tong higayuna wa siya mauyon ni sa hari sa pagsulod dito sa gingharian. Kamatayon ang iyahang sangputan og dangatan, no. Ug sugod ining bahin sa mga basahon ang pangalan ni Esther aduna kini kuyog nga titulo sa iyang pagkarayna. Ug atong makita nga ang hari nasayod gayud nga may dakong hangyo si Esther kaniya tungod sa iyang gihimo nga pagrisgo sa iyang kinabuhi. Ug ang hari miingon. So nagita sa hari kini siya nisupak na ni siya sa balaod pan kini iyang girisgo iyang kinabuhi ngumuari nako sa ato paduna gid siya importante kayo nga tuyo. So mao ni ang giingon sa hari. Esther 5:3 ningon. Ug ang hari misulti kaniya unsa kana Reyna Esther. Manin niyo gisangpit siya og Reyna Esther. Agi ni og pagkahimuot sa hari nga wala niya himua nga nasupak sa balaod ang gihimo ni Esther. Ningon dinhi, unsa imong hangyo? Ihatag kini kanimo bisan ang katunga sa akong gingharian, tiaw mo kana. Ang iya ring kadlok, kung nagpadala pa siya, wa siya katunga sa gingharian. Pero nagpadayon siya si Antuyo, ingna siya sari. Bisan ang katunga sa akong gingharian, ako ihatag nimo. Matod pa sa mga eskolar, ang mapulong nga bisan ang katunga sa akong gingharian. Usa kini kapinulungan sa pagpasigarbo sa iyang pagkamahinatagon. Dini tinuod. Murag ingon ani ba? Nagpasigarbo lang ni siya nga siya gyud manghitagon. Kay unsaon na lang ug ihatag niya ang katunga sa iyang gingharian ngadto ni Esther. Nya ang iya katunga duha na sila nga hari. Mangita na sa tug hari dito sa Pikas. Maduha na kagingharian. So kani ang pinulungan ni nga nagpakita nga siya gyud manghihatagon. Dili kini kinahanglan nga literal. Apan sa pagsulti sa hari nini nagpasabot nga andam gayud siya ang hari sa paghatag sa bisan unsa man ang iyang hangyo. So mao ni pasabot nini. Dili gini siya literal nga iya ihatag gingharian na katunga. Dili ingon anak kasayon. Ingon ta mao kini ang saktong higayon nga musulti si Esther sa walay langay sa iyang katuyuan mahitungod sa balaod ni Haman.
Mao na unta ni higayon na gyud nga musulti siya kun unsa gyud ang tuyo sa hari. Man unsa may nahitabo matud pa sa Esther kapitulo 5:4 niingon. Og si Esther miingon kun kini makapahimuot sa hari, paanhia ang hari. Og si Haman karong adlaw sa usa ka kumbira nga akong pag-igiandam alang kanila. So wala siya musulti sa iyang tuyo. Giplano gini niya daan. No? Ubos sa pagpangayo, siyempre sa lamdag sa Dios niya atong panahon na. Sa wala isulat dinhi. Daw makapahibulog makakurat ang gitubag ni Esther apan atong makita nga kini estratehiya, no? Nga iyang gihimo sa pagpaabot sa tukmang higayon. Pagpaabot sa tukmang higayon sa paghisgot sa mando ni Haman sa pagpatay sa mga Dios. So nakita niya nga dili pa ni panahon. So imbis nga musulti siya, wala niya isulti ang iyang tuyo, kundi iyang giimbitar ang hari ug si Haman sa usa ka salo-salo. No? Ilang giandaman niya og kumbira. So mao kini ang unang lakang ni Esther, ang pagpatigayon og usa ka kumbira alang sa hari ug si Haman o iya usab nga giimbitar. So atong makita usab ang maong lakang ni Esther sukwahi sa gihimo ni Vasti. Ug nahinumdum mo ni Queen Vasti sa chapter nato sa una sa kapitulo 1 dagan nga ri sa taas, si Vasti gitawag sa reyna sa hari nga patuon dito samtang sila nangahubog na giinom, nagkumbira sila, nagsadya sila. Pan si Vasti wala siya motuman. Wa gyud siya magduha-duha pagbalibad sa hari. Pero atong makita dinhi nga si Esther wala gyud siya magpanagana sa tuman o kadlok nga moduol diha sa hari. No. Tungod kay doon na siya strategy nga iyang gihimo sa pagpaabot nga sa tukmang higayon. Ako ni isulti sa sakto gid nga panahon. So atong makita usab nga ang maong lakang ni Esther sukwahi sa gihimo ni Vasti. Klaro magita siya. No? Si Haring Asuero so Xerxes misugot og dali nga gipatawag si Haman. So, pag-ingon niya nga imbitaron ko kamo sa dunay kumbira karong adlaw, dada si Haman, wala gyud magduha-duha sa dang hari, misugot dayon. Ipatawag rin ni Haring Asuero si Haman ug rumatuman ang tinguha ni Esther. So mao sila niadto sila. Kaya lang kanato nga sabton ug tan-awon nga kun ang hari yano lang og pangisip, nihimo na si Esther usa ka paghangyo. Kay nakakita man si Esther nga dili ingon anak ka sayon ang hari, bright ni nga hari. So mao nang naghimo usab siya estratehiya nga iya gud isulti ang iyang tuyo sa eksaktong panahon. Mao ni nga gihangyo niya sa pagtambong ang hari sa kumbira o gituman sa hari ingon ta mao na toy sinugdanan sa iyang mga lakang, no? So si Esther nagkiguban lang sa hari sa pagkaon nya human siya maghago og mirisgo sa iyang kinabuhi sa pagtumaw sa atubangan sa hari nga wala gipatawag. So dakong kalipay ang gibati ni Esther tungod kay wala mahitabo ang iyang gikadlukan, sumala sa nahisulat sa balaod. Ug maong hari nangutana sa ikaduhang higayon. Nangutana naman siya kung unsay imong tuyo. Sa ikaduhang higayon nangutana usab siya ato makita sa Esther kapitulo 5 versikulo 6. So samtang nag-inom sila og bino, ang hari miingon kaniya, unsa man ang imong hangyo? Ihatag kini kanimo. So ihatag niya, di siya magduha-duha. Unsa man ang imong gipangayoon, bisan ang katunga sa akong gingarian matuman kini, gibalik na sa niya bisan katunga sa iyang gingarian. So atong masulti nga gipakita dinhi nga nangulit na gid ang hari sa unsa gayud ang tuyo ug hangyo ni Esther kaniya. Apan ang sunod nga nitabo ningon siya makita nato sa Esther 5 kapitulo 5 bersikulo 7 ug 8. Pan si Esther miingon, ang akong hangyo ug ang akong pangayoon mao kini. Kung ako makakaplag og kahimuot diha sa pananaw sa hari ug kung ikalipay sa hari ang paghatag sa akong gihangyo ug ang pagtuman sa akong gipangayo padto ang hari ug si Haman sa kumbira nga akong giandam alang kanila ug akong buhaton ugma mo niyang gisulti sa hari. So nadirasad dahil na sa kumbira gawas atong ilang gihimo niya kumbira atong higayon ha. Yangyo siya nga og kahimutan siya sa hari. Moadto sila sa kumbira nga iya na sang pagabuhaton pagkasunod adlaw. So dinhi gipakita ni Esther sa iyang pagsulti nga ang gahom anaa gayud sa hari. Pagingon niya og kahimutan ako sa hari. So iya gihatag gid ang tanang respeto
ang tanang pasidungog sa hari, ang pagtuman nga iyang ipakita nga gamhanan gyud si Haring Asueros. Naara sa iyang mga kamot. No? Panuman ang hari nangutan na si kadung higayon sister mi usab pagtubag sa ilang hangyo. Padto ang hari ug si Haman sa kumbira nga akong giandam alang kanila. Ug akong buhaton ugma ang gisulti sa hari. Katong gisulti sa hari ningon siya nga unsa may imong tuyo. So gipasabot ni Esther pagkasunod anang adlaw sa kumbira iyang isulti ang iyang tuyo ngadto sa hari. Matod pa sa ubang scholar mingon nga kini paglangay-langay nga gibuhat ni Esther nagpakita sa iyang kahuyang ug hadlok. Mao na ilang obserbasyon. Ang apan na po, ang uban mingon nga mao ni iyang estratehiya ang iyang gihimo sa paglig-on sa garbo sa hari ug ni Haman. So iyang kuan gyud gitan-aw niya gyud nga mao na nagrespeto gyud sila siya ni Haman ug sa hari. Kaya ron di gyud makita niya nga di gyud sila makanuna kung unsa gitumong og tuyo ni Esther nga iyan ang gibuhat, no. So labing makahina manghimo ni Esther sa kadong higayon nga siya unta adunay higayon sa paghisgot siyang tuyo apan wala niya buhata. Panahon na gyud ato nga ikaduha nga isulti pagpangutana ikaduha sari apan wala siya moingon. Maingon tang ilangay-langay lang niya nga dili mapugngan nga sangputanan sa tanan. Mao ra man gihapon ang istorya nganong maglangay-langay pa man. Apan kita nga nasayod na sa kinatibuk-an nga sugilanon, naglangay-langay man siya o estratehiya niya, labaw ni ini, mo ni atong tan-awon, ang Dios nagpanglihok ug nagpatuman sa iyang katuyuan sa kinabuhi ni Esther. Sa maong punto kining maong paglangay, tukma lang gayud sa gikinanglan sa Dios nga aduna pay laing 24 oras sa paghimo ug laing kulbahinam nga bahin sa sugilanon nga ato makita sa sumusunod nga bahin sa basahon. So dunay plano ang Ginoo bisag dili nato makita apan ang Dios anaa nagpaluyo niini. Hunong sa takorba man kutas. So kita nasayod sa kalampusan niini sugilanon apan unaw-naa. Unaw-naa ang kahimtang ni Esther sa maong higayon, siya wala gayon masayod sa kun siya malampuson o siya padulong lang gihapon ngadto sa kamatayon. So wa gid siya kasiguruan kun iyan ang mao ni iyan ang gibuhat apan nakita niya og iyang nahibaluan gyud. Bisan naman na feel siguro niya gibati niya nga wala gid siya kasiguruan mulampos ba siya o dili. Kay mulampos siya, maluwas siya og dili siya mulampos kamatayon, no? So dugang panini wala siya makadawat og panan-awon o tin-aw nga tubag gikan sa Dios sa iyang kalampusan. So wala man imensyo din higit sa author sa tagsulat nga nagampo sila dunay tubag ang Ginoo apan dinhi wala gid siya nakita o tubag nga gikan sa Dios sa iyang kalampusan nga madawat. Busa bisan siya naghimo og pagplano mga estratehiya apan hingpit nga wala siya masayod sa mahitabo nining tanan. Ug aduna kita makuha nga mapagtulon-an niini mahitungod sa pagplano. Apan adunay mga Kristohanon nga supak sa paghimo og plano. Tungod kay daw kini makababag sa pagtuman sa paggiya sa balaang espiritu. Doon na may mga uban nga mga panghunahuna, no? Sa mga Kristohanon. Dili lang sa dili Kristohanon, apo sa mga Kristohanon, doon ay mga pununa nga dili ta magplano tungod kay ang Dios nahibalo na kung unsay mahitabo sunod. No? Dili ta magplano kay basin unya makababag tag unsay plano sa balaang espiritu. So sayop ang ilahang pagtan-aw, no. Apan misalig ako kung kita dili na angay pa magisgot og hataas nga kini dili husto o dili kini biblikal. Wala ginadili sa Biblia ang pagplano. Bisan gani si Ginoong Hesukristo mismo mihisgot man bahin og plano atong makita sa Lucas 14:28. Ningon dinhi, kay kinsa ba kaninyo nga nagtinguha sa pagtukod og tore nga dili una mulingkod og mag-isip sa magasto kung aduna ba siya igong ikapamuhunan niini. Di ba pagplano? Lisod kay magtukod tagbalay niya wala nato planuha kung pilay atong magasto. Pilay ato ang gikinahanglan. Ug pila excuse me. Pila ka adlaw una matapos ang atong gipabuhat. Kinahanglan gyud ta og plano. Ang pagplano dili sayop apan ang sayop mao ang atong pagpangagpas o pagpamasin. Mao nay sayop dinha. Ang pagplano okay ra gyud kay na pero ikaw mamasin na gani ka basin mahuman ning baya, basin paigo ning kwartaha, basin
Daghan kay tagpamasin, mao na ang sayop apan pagplano dili sayop. Matud pa ni Santiago sa Santiago 4 bersikulo 13-14, ingon dinhi, tan-awa ra kamo nga nag-ingon karon ug ugma mangadto kami ni anang lungsura ug didto magpabilin kami ug usa ka tuig ug magpatigayon ug manapi. Nga wala man kamo may balo, may tungod sa kaugmaon, kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Kamo sama lamang sa aso, nga sa makadiyot nagpakita kunya mahanaw lamang. Mao ni gipasabot ini nga pagpangagpas. Ug imong tan-awon kini maong bersikulo, kini mga tawhana na siguro sila kun unsa na mahitabo sa ugma. Ningon sila, magpabilin kami ug usa ka tuig ug magpatigayon ug manapi. So naa sila plano. Apan ang ilang plano gipaapinal nila og pagpangagpas nga mao ni ang mahitabo. Mao nay dili insakto, mato pa ni Santiago. Ang unang sayop mao ang pagpangagpas sa umaabot. Laktod sa pagkasulti. Excuse me. Pagplano lang apan ayaw kalimti nga ang mga butang walay kasiguruan. Makahimo kita og plano apan dili tanan mahitabo nga tukma sa ato ang plano. Excuse me. Kita gusto nga himsog kanunay. Mukaon ta sa hustong pagkaon, mag-ehersisyo. Ya kalit lang naibalatian mo abot. Maghago sa pagpangita og salapi o pagtigom o pangnegosyo. Apan mukalit laghinay, malugi. Wala mahanaw ang tanan. Mao ni ang una natong makita sayop mao ang pagpangagpas sa plano. Ang ikaduhang sayop mao ang pagpangagpas nga ang imong pagbuot mo ay matuman. Mo na yung lisod kayo. Imo nang gihimong gifix na nimo ba ang imong pagpangagpas nga mao na ginay mahitabo. Mura ta Ginoo na nasayon na taon sa imo abot. Matud pa sa Santiago ningon dinhi. Moingon unta kamo kung itugot sa Ginoo. Kami mabuhi ug among buhaton kini o kana. Sumao na. Kung itugot sa Ginoo. Apan kung ikaw mingon ka mao ni mahitabo na mo moadto mi dito aron madato. Wala nay kasiguruan. Pag kumingon kang kung itugot sa Ginoo, mao ni gingon ni Santiago. Dili angay makalimot nga labaw sa tanan ang kabubuton sa Dios ang matuman. Ang tao mahimong magplano sa adlaw apan dili sa tao ang pagplano sa adlaw nga naa sa kamot sa Dios. Akong balikon. Mahimo tang mo plano anang adlaw. Apan dili ato ang pagplano sa adlaw nga naa sa mga kamot sa Dios. Kung atong tan-awon ang mga adlaw naa sa kamot sa Dios wala sa ato. No? Dili ta mangagpas. Kung magplano maganita, atong sundon giingon ni Santiago, moingon dinhi kun itugot sa Ginoo. Atong makita nga kini matuod dinhi sa suglano ni Esther. Siya mi puasa. Wala maisguti ang uban pang detalye nini apan human niini siya nabag-o og nahimong maisugon pagkahuman sa iyang pagpuasa. Og siya mihimo og plano sa pag-atubang sa hari. Apan hinumdumi nga kung wala gitugot sa Dios ang plano ni Esther, kawang lamang ang tanan, wa pay siguro kamatayon ang iyang sangputan. Makita nato ang mga panghitabo, dili niingon ordinaryo lang. Sa atong pagtan-aw, sa atong pagbasa ordinaryo kini apan wa nato makita ang Dios nga nagpaluyo sa plano ni Esther. Dili lang plano ni Esther, tanan nato mga plano. Wala ta usay, dili ta usay makakita nga ang Dios nagpaluyo niini. Mao ni ang ikaduha, eksena. Ang ikaduha mao ni ang garbo ni Haman. So sa Esther 5 bersikulo 9 nagaingon, unya miadto si Haman ni atong adlaw nga malipayon ug maya sa kasing-kasing. Apan sa dihang nakita ni Haman si Mardoqueo diha sa ganghaan sa hari, nga siya wala mo tindog o mukuyog o pagyukbo sa iyang atubangan, makurog sa iyang atubangan, siya napuno sa kaligot-got batok kang Mardoqueo. Lagot giday ni kayo siya ni Mardoqueo kani si Haman. Daghan kayo kung nakita ang sugilanon ni Haman, doon ako'y nabasahan og unsa man katinuod. Nga kini day si Haman
nahimo ning sulugoon ni Mardoqueo, nahimong ulipon tungod sa panahon nga siya sa kalisod. Nahimo sa ni siyang manunupi. Mo niya panginabuhi. Lisod sa ato pa dili maayo ang kahimtang ni Haman. O karon ana siya sa posisyon nga kaduha posisyon sa hari, mo na nga nabutaan siya sa iyang kahimtang. Malipayon gyud si Haman ni higayuna atong masulti nga siya nag-isip nga gawas lang nga nahimuot ang hari niya og siya gihatagan og dakong katungdanan, ang rayna usab nahimuot kaniya tungod kay siya giimbitar sa kumbira nga gipatigayon sa rayna alang sa hari. So nakita ni Haman dinhi nagsugod na si Haman sa paghimo sa iyahang mga pangagpas. Wala siya kay balo, wala ni makita nga iyang gituyuan yun, nga iyang kaligut-gutan si Mardoqueo, nagpaluyo ang Dios sa ilang kinabuhi ni Esther. Apan siyang pagpauli, ingunta nagguba niyang kalipay sa pagkakita ni Mardoqueo nga wala mitahod kaniya. Siya napuno sa kasuko og kini nakapahinumdum sa iyang plano nga iyang puuhon og gun-ubon ang tanang mga Hudiyo. Matud pa sa usa ka American pastor, Christian, kuan sa ni siya? Excuse me. Kani si Tim Keller, usa ka American pastor, nakaingon siya nga sa lawayon gyud ang pagkatao ni Haman. Ngano nakaingon man siya ni? Mao nga ang pagtahod kaniya kinahanglan pa ang hari maghimo og pagmando niini sa katawan. So ato makita, og si Haman second in command na sa hari. Kinahanglan pa ba sa hari mingon nga kamong mga katawan dinhi tahuran ninyo si Haman? Automatic lang unda na nga ang mga tao pagkahibaw ng opisyal siya mutahod apan nagkinahanglan gyud og sugo sa hari aron tahuron si Haman. So doon natay idea kung unsa gining klase sa pagkatao si Haman. Ug mao labing makita ang kinaya ni Haman sa mosunod nga sitas. Atong tanawon sa Esther 5. Bersikulo 10 ngadto sa 11. Apan si Haman nagpugong sa iyang kaugalingon ug mipauli sa iyang pag-adto ug iyang gipaadto ug gipadala ang iyang mga higala. Ug si Siris nga iyang asawa. Ug si Haman misugilon kanila sa himaya sa iyang bahandi. Sa gidaghanon sa iyang mga anak ug sa tanang mga pagtuboy sa hari, diin ang hari nagpasidungog kaniya ug giunsa sa hari sa pagpauswag kaniya labaw nga pangulo ug mga alagad sa hari. So iyang gipatawag iyang asawa, iyang mga advisors, mga higala. Iyang gipaghambog unsay mga kaayuhan niya nadawat. Usa ka ehemplo dinhi si Haman sa kadaghanan sa mga tao sa kun unsa ang ilang paghupay human matandog ang ilang garbo. Aduna may mga tao mga igsuon nga taas kayo ang garbo sa diyang matandog ang ilang garbo. Ang ilang buhaton moingon gina kinsa man ni siya. Wa ni kailan ako. So pakit-unay ni ay panghambog, ako magani sunod kaila ko sa hari. Sunod ko nga ranggo kana bang ipagawa niya kun unsa siya. Mao ni makita nato nga ang garbo ni patigbabaw. Mao ni si Haman ang sitwasyon niya. Siya nanawag sa mga higala apel na iyang asawa ug siya nagpasigarbo sa tanan niyang mga bandi nga nakabuot ug sa iyang pamilya. Ug ang katungdanan nga gihatag sa hari kaniya. So atong mabasa sa Esther 5:12 nagaingon dinhi, ug si Haman midugang bisan si Rayna Esther wala mutugot nga may mukuyog sa hari ngadto sa kumbira nga iyang giandam gawas lamang kanako. Ug ugma usab ako gidapit niya uban sa hari. So nagtan-aw na gyud si Haman nga pinasidunggan siya nga tao ni dining maong higayon. So una-una ang lagway ni Haman ini gayuna nang hinambog gayud siya pan adunay dakong apan o problema. Ningon din sa Esther 5:13. Apan kining tanan wala makabuhat og maayo kanako. Mo ni giingon ni Haman, wala makabuhat og maayo kanako samtang makita pa nako si Mardoqueo nga Hudiyo nga naglingkod sa ganghan sa hari. So ato makita nga naa niya ang tanan. Uno na ang iyang giingon. Siya nabuta nga anaa na niya siya mitutok sa wala niya maangkon. Anaa niya ang tanan, apan iyang gitutukan, mao ra gyud ang respeto kaniya ni Mardoqueo. So unsa may tambag siyang asawa ug sa iyang mga katong gipatawag niya iyang mga amigo, mga advisor. Atong makita sa Esther 5:14. Mingon kaniya ang iyang asawa og mahigala nganong dili ka man magpaandam og talinis nga kahoy
nga 75 kapi o 75 feet ang gihabugon. Ug ugma sa buntag, hangyo ang hari nga tuhugon si Mordecai aron malipayon kang magkig-uban sa hari sa panihapon. So, mao ni advice niya. Nindot kay ni silang mahigalaa, maayo kay sila mudag advice. Ningon sila pag-andam og bitayan alang ni Mordecai. Kaya ron ug imong mapatay si Mordecai, malipayon kang magkig-uban sa hari sa panihapon. So nakauyon si Haman ni adtong ilang gisulti. Busa nagpahimo siya og bitayan. So ang bitayan ini nga panahon usa ka talinis nga kahoy nga ipabarog ug ituhog sa usa ka tawo. Mo ni atong makita dinhi og giingon. Matod pa sa mga eskolar, ang makakurat nini dili ang paghimo sa bitayan apan ang kahabugon, ang gitas-on hunaw na 75 feet. Ang mga edipisyo dito, ang ilang mga balay sa una, mga building sa una, ang pinakataas 70 feet ra gyud ang gitas-on. Apan kani yang ipahimo nga bitayan, niabot og 75 feet. So tato pa ni saylo sa tanang mga kinataas-an nga edipisyo. Taas gyud. Ang tumong niini ni Haman mao nga aron makita sa mga katawhan sa Susa ang lawas ni Mardoqueo nga gituhog. Nagagpas na siya, mao ni may tabo. Kay iyang plano mao gipatyod gid si Mardoqueo kay usam ni Kahudiyo nga iyang gikalagutan gyud kay di gyud muluhod ngadto niya. Aduna sa koy nabasa nga akong gi-research nga nganong dili mo tahod si Mardoqueo ni Haman. Tungod kay ang iyang sinina adunay mga giburda nga mga blasphemous kayo nga mga hulagway. Nga kung ikaw muluhod, mutahod kaniya, dili lang si Haman ang imong gitahod kundi ang katong mga apil na katong mga blasphemous nga giburda siyang sinina. Mao na giingon dito, tinuod man kini og dili, pan ako ni nabasan, ako lang nang gi-share sa inyo. Mao di siya muluhod. Ug doon na pay ubang katarungan, wala na ta masayod. Ug guman ini daw hingpit na ang kalipay ni Haman sa pagtambong sa sunod nga kumbira sa giandam sa rayna. Dinhi nga takna ang kamatayon ni Mardoqueo nagkaduol usab. Kay wala pa man ni masanta ang plano ni Haman. So mao nga mauna man hinuon siguro siya og kamatay, una malampos ang plano o malampos ang plano ni Esther. Susama nga nining higayuna pabor si Haman. Tungod kay wala pa man masanta mo mapakgang umusab ang balaod. So aduna kitay makutlo nga pagtulun-an sa atong nakita nining maong bersikulo. Una, ang kamahinungdanon kung kinsa ang imong kauban. So mo reflect ni sa kinabuhi ni Haman. Matod pa sa panultihon 3:20 nagingon. Siya nga naglakaw uban sa mga maalamon, mahimong maalamon. Apan ang kauban sa mga buang-buang magantos sa kadaot. So lain pa example mao ni sa bagong tugon matod pa ni Pablo mingon siya sa 1 Corinto 15:33. Ayaw kamo pagpahisalaag, ang daotang pagkiguban makadaot sa maayong pamatasan. So bisan pa mga siyaman mismo adunay sa lawayon nga kinaiya, sa sugod pa lang, apan atong makita o masulti nga gatong mga higala o nagkiguban kaniya, na impluwensya sa iyang kinaiya. Kay unsa may tambag siyang asawa o siyang mga kaila o iyang mga higala, ipabitay si Haman. So kato nahitabo ang kinaiya nila, dili to ilaha kundi na impluwensya ni Haman. Mo to nga nindot kay mudag tambag, patay dayon. Matod pa sa ang ikaduha, kini makita nato nga kita makapamalandong ta. Excuse me. Sa garbo ni Haman. So atong makita kung unsa gid kadako ang garbo ni Haman ang nahitabo dinhi. Matod pa sa panultihon 11:2, kung moabot ang garbo, mudangat ang kaulawan. Apan sa pag mapaubsanon kaalam. So moabot gayod ang kaulawan sa tao nga mapasigarbuhon. Apan kung ikaw magpaubos, excuse me, kaalam ang imong madawat. Aduna palain mga panultihon 16:5. Matod pa sa versikulo 5,
Ngilaran ang Ginoo sa mga mapahitason, so ngilaran gyud ang Ginoo, no? Ug sigurado gayod nga siya silutan. Napay lain. Mga panultihon 16, 18 nag-ingon, ang garbo mag-una sa pagkalaglag. Ug ang mapahitas-ong espiritu sa dili pa ang pagkapukan. So gipasabot ni mga igsoon nga ug ikaw mapasigarbohon, nag-una imong garbo, so ang imong dangatan malaglag yo ka. Ug ang imong duna kay mapahitas-on nga espiritu mapukan. Ikaw gayud mapukan. Kining mga panultihon pa matuod nga ang pagkalaglag ni Haman umaabot gayud. So sigurado gyud nga moabot tungod sa iyang pagka mapasigarbohon ug mapahitas-on. Matod pa ni George Sumner ug Samuel Wells niingon dinhi susama ni Adan ug ni Iba. Bisan pa og kun naa ni Haman ang tibuok kalibutan ug pagtugot sa paglipay niini apan ang iya lamang ginuna mao ang usa ka butang nga wala niya mabato ni. Pasabot ini nana niya tanan. Pero naagi usa ka butang nga dili niya nga gusto niyang makuha. Mao kan ang saputanan sa garbo. Kini makapahimo sa tao nga mabuta sa panalangin nga anaa kaniya. Walay kalainan ni nato mga igsoon mahitabo ni gihapon kanato bisan kita mga Kristohanon. O kita dili na mutan-aw og mapasalamaton sa Dios sa mga panalangin nga iyang gihatag kanato labi na gyud sa matag adlaw. Una-una lang duha na ka tuig hapit ang pandemic. Unsa man kadako ang panalangin sa Dios nga niata karon. Daghan kayong mitaliwan. Daghan kayong nawad-an og mga mahal sa kinabuhi. Ato nang gisalig sa Ginoo apan kita mismo atong kagalingon ni karon dinhi nagdaig nagsimba sa atong buhi nga Dios. Unsa man kadako nga panalangin mo ni atong tan-awon mga igsoon dili kini pareha sa ni Haman nga wala na gyud niya makita kun unsa ang kadako nga panalangin niyang naangkon. Matud pa sa usa ka panultihon sa usa ka tawo nga naa kita sa kalibutan nga ang mga tawo pirming moingon nga dili pa igo. Kana bang dili ka makuntinto? Inig sugod sa adlaw, sa atong adlaw mingon ta dili pa igo ang akong pagkatulog. Una lang na pagkatulog. Mingon ta kuwang pa gyud, lami pa gyud ikatulog no. Nya mo padayon ang adlaw manuhuna ta nga dili pa igo ang oras sa adlaw. Primero pagkatulog kulang, sunod ang oras na sad kulang. Ug matapos ang adlaw mununa ta nga dili pa igo nga akong nakab-ot og nahimo. So di pagyo ka makuntinto kung say mo nadawat. Gihatag nga panalangin sa Ginoo. No? Walay pagakuntinto. Bisan unsa pa ang anak nato, ang atong buhaton o mabatonan dili pa igo natural na sa tao. Mao nay ato ang kinaiya. Dili kita makuntinto kung wala tay Dios atong kinabuhi. Hinumdumi lang ninyo. Kayo atong naon ang Dios mao ang tanan alang kanato. Usahay maglantaw tas panalangin nga atong gitan-aw. Wala na ganing panalangin. Wala na tay Ginoo sa atong kinabuhi. Aduna may panalangin o wala mga igsoon. Una-una nga ang tanan gikan sa Dios. O kini makapahimo usab nga ikaw magsigi og kumpara sa lain ug unsa ang wala kanimo nga anaa kanila. So masinahon. Masina ta. Ug makasilingan ka nga lambi ba nagsud-an nila pirmi oy sige lang humot. So nasina man ka, kuha din kag ahos, nagluto ka mantika pagkainit, gisal imong ahos, humot kayo. Ahos ay wa man kay kaluto, ahos ra man na, so humot tinuod. Ngay nasina man ka humot kay sudas pikas. Ingon ana, pagka masinahon nato, buhaton nato kutob sa tong mahimo aron makakumpara ta. Munay dili gud maayo mga igsoon. Kining tanan makapabuta kanato og dili na kita makakita sa kadaghan og nag-awas-awas nga panalangin nga atong nadawat gikan sa Dios. Kung ikaw adunay kay kasing-kasing masinahon, mapasigarbuhon ug mapahitason. Siguro doon na kay silingan nga nagsige og kumpara, no? Dunay kasina sa inyo ha. Sa inyong nakabot bisan pa man sila ang mas labing adunahan. Mao kini ang dakong problema sa tao. Una garbo, kasina ug pagkaligot-got. Ug ana na si imong kasing-kasing dili gyud ka matagbaw kun bisan pagbubuan kag panalangin sa Ginoo sa imong kinabuhi tungod kay dili na nimo makita tungod nagpatigbabaw kanimo ang kasina. Dili paigo nimo ang gibubo sa Dios.
Siya man unta siya mapasalamaton sa tanan nga iyang nabatunan. Labihan na siya nga giyatagan sa hari ug kataas kayo nga katungdanan apan dili gayud hingpit ang iyang kalipay tungod lamang nga wala niya makuha ang respeto ni Mardoqueo. Nana niya tanan, ikaduha siya nga gamhanan sa hari apan usa ka butang wala niya makuha tungod si Mardoqueo di gyud mo duko o di gyud mo bawo inigagi niya wala siya respeto. Tungod na sa akong giingon matud pa historian ingon ato ang naitabo. Tungod kay daghan siguro na siya gisulob unsa na yang gisulob. Usa na ang katarungan. Ang uban, mo na wala ta masayon, no. Una na ano, mamalandungan nato. Ang pagkawalay katagbawan kanato. Kung ikaw ana sa kahimtang nga wala na ikaw makakita sa mga panalangin nga imong nabatunan. Tingali puno na kita sa garbo mo na atong gauge mga igsoon. Ug doon natay panalangin madako man mo gamay. Ang ato untang buhaton gud aduna tay kasing-kasing nga mapasalamaton sa Ginoo. Mao na gipangita sa Dios nga aron magpadayon siya og bukbuk og panalangin diri kanato. Apan kun ikaw mapasigurbuhon nga tao, dili gyud ikaw matagbaw, no? Unta dili kita susama ni Haman. Apan dili ginato kalikayan adunay Haman usab kanato. Nabuta sa iyang garbo ug napuno sa kaligot-got ug kasilag. So ikatulong plano ni ang tulong iksina nga atong makita dinhi mao ang una plano ni Esther, ang ikaduha garbo ni Haman, ug ikatulo mao ang providensya sa Dios o ang God's providence ang iyang pag amuma o pag-amping kanato paghatag og proteksyon. Sa kapitulo 6 mao ang sentro sa sinugdanan sa kausaban sa pagdagan sa maong sugilanon. So dinhi sa 6 kapitulo 6 mga igsoon mao ni ang turning point na. Mao ni ang pagbalik. Kini nagsugod lang sa adlaw daw sulagma nga paghitabo nga ang hari dili makatulog. So atong makita dinhi sa kapitulo 6 mao ni ang importante kay nga bahin. Nga atong makita nagpaluyog gyapon ang Dios. Tungod kay ang hari wala makatulog. Matod pa sa Esther 6 1-2 ni atong gabiuna wala makatulog ang hari ug siya nagsugo nga ipadala ang basahon sa mga halandumong buhat. Ang mga kasaysayan ug gibasa sa tubangan sa hari ug nakaplagan nga nasulat nga si Mardoqueo nagsugilon mahitungod kang bighata o bigtana ug kang tiris, duha sa mga eunuko sa hari nga nagbantay sa tugkaran ug nga nagtinguha sa pagpatay kang Asweros nga hari. So wala makatulog ang hari. Ang iyang gipangayo ang katong chronicles, katong mga basahon sa kasulatan sa mga panghitabo. Wala may suguti ang rason nga ang hari dili makatulog. Wa man gibutang dinhi. Sa Hebrewanon ang literal nga pasabot mao ang pagkatulog sa hari ni Biya. So ni Biya ang iyang wa siya magduka gyud, Biya iyang katulogon. Tingali siya nalisang sa unsa gayud ang tuyo ni Esther, wala siya mahimutang niini. Nganong gilangay-langay ni Esther. Bisan pa man nga siya andam og tagana mohatag, bisan pa man kini katunga sa iya hangging harian nga atong masulti. Makita mga igsoon ang Dios gayud ang nagpaluyo, naghimo nga siya dili makatulog. Ngano man? Mo ni makapahibulong. Nga imbis ang iyang pamaagi aron siya makatulog, maunta nga magtawag siya tungod kay naa man siya harim. So daghan siya mga babae nga iyang mga si tawagan na. Rain naman si Esther. So mo tayo ningon nato, mo ni number 1. So daghan na siyang number 2, number 3, number 4, number 5. Daghan kayo na siya. So sa iyang pagkadi makatulog, mo ni makapahibulong kayo. Magkuha unta siya og tawag siya usa sa iyang mga concubines. Aron siya makatulog pero tan-aw nato unsay gihimo sa Dios. Unsay iyang gipakuha ang basahon sa mga sulat, sa mga panghitabo. Sumuna, sa kadaghan sa kasaysayan nga mabasa nining kagabiuna, no? Atong unaon, sa iyang pagkahari, 12 na kakatuigan ang milabay. So, ug atong unaon, kanang 12 kakatuigan ang gisulat, nila nagud bagaan, nagud ang gipile nga libro. No? Pero mo ito iyang gipabasa. Una, unsa kabaga ang maong libro. Muna, sa kadaghanan sa mabasa ning kagabiuna, naablihan mo ang tala no sa paghitabo niya tong adunay plano sa pagpatay kaniya ug siya maluwas pinaagi sa pagpahibalo ni Mardoqueo. So sa kadaghan sa basahon sa libro sa mga panghitabo sa iyang pagkahari sulod sa 12 ka tuig ang naukban mao ang
nahitabo sa pagluwas kaniya nga si Mardukyo mo hinungdan. Muna itong mabasahan sa katapusan bahin sa Kapitulo 2 sa atong naagian. Ugikan sa mga panghitabo, milabay ang 7 ngadto sa 8 ka katuigan. Ug ang hari miingon. So 7 ngadto sa 8 ka tuig. 12 siya katuig naghari, apan 7 ug 8 ka katuigan ang milabay. Diya pa siya nakanuna. So atong basahon sa Esther 6:3 nagingon, ug ang hari miingon, unsang pasidungog o halangdon ang gihatag kang Mardukyo. Tong kinibaw naman siya ni. Alang ni ini. Unya ang mga alagad sa hari nga nag-alagad kaniya mingon, walay nabuhat alang kaniya. So atong tanahon sa panahon nga ang hari anaa sa maglabad siguro ang ulo ana niya no. Katong akong gingon nga wala siya makatulog, mangayo unta siya glain. Inam siya sa harim, mangayo unta siya babay. Pero okay lang og babay, di lang lalaki. Unsa padingog halangdon? Excuse me. Unya mga alagad sa hari nag-alagad kaniya mingon walay nabuhat alang kaniya. So ang hari nasayon nga aduna gyud say angay himuon pagpasidungog ni Mardukyo. Mao na sa walay langay ang hari milihok. Sa Esther 6:4 ningon, ang hari mingon kinsa ang anaa sa Hawanan. Karon si Haman mao pagsulod sa gawas nga Hawanan sa palasyo sa hari aron sa pagsulti sa hari mahitungod sa pagbitay kang Mardukyo. Sa bitayan nga iyang giandam alang kaniya. So ato makita dinhi. Timing, coincidence. Nagkahuman og basa ang hari nangutana siya unsay gihimo nga pasidungog, ningon nga wala. So nangutana siya kisay tao sa Hawanan. Mao sa tingin gayuna nga misulod si Mardukyo. Kay mananghid o iya sultihan ang hari nga patyo ni Mardukyo. Dili ba naay nagpaluyo? Nagahon sa Dios? Dini atong makita ang laing panghitabo nga daw sulagma ug tan-aw nato. Coincidence. Ingon ta na timing lang gyud siya. Hinumdumi usab nga ang maong higayon silang duha, si Haring Asuero ug si Haman dili makatulog. Ngano man? Atong makita si Haring Asueros wala makatulog tungod kay nagbasa siya sa mga sugilanon. Diin yang nabasahan ang bahin ni Mardukyo nga nitabang niya, nagluwas kaniya. Nagtuki siya sa kasaysayan sa gingharian. Sa laing bahin si Haman o sa buwa makatulog. Ngano man? Nag-overtime siya buhat atong bitayan ni Mardukyo. Uno na ala na 75 feet ang patukod niya. So na overtime siya the whole night, wa siya katulog. Bantay siya sa construction. Pareho sila sa hari. Ang hari wala makatulog. Apan ang gibuhat sa hari, gituki niya ang basahon. Mao nakita niya sa Mardukyo. Si Haman naghimo og taas kayo nga puste nga bitayan niya ni Mardukyo. So ang hinungdan si Mardukyo. Nakita sa hari iyang gipasidunggan si Mardukyo. Mao to nangutana siya atong higayon na padungsad si Haman musulod kay iyang imnong hari kapatyo niya sa Mardukyo ibitay. So payon sa hari kinsa ang nasa Hawanan sa palasyo, no? Mao ni ningon, ug ang hari mingon kinsa ang nasa Hawanan karon si Haman mao pagyud ang pagsulod gawas sa Hawanan sa palasyo sa hari aron sa pagsulti sa hari mahitungod sa pagbitay kang Mardukyo sa bitayan nga iyang giandam kaniya. So mao mo'y gitambag siyang asawa, siyang mga higala, nganong dili man nimo patyon si Mardukyo ibitay. Rumalipayon ka magkiguban panihapon sa hari usaray na. So mao to iyang gituman, overtime siya, no? Dini atong makita laing panghitabo nga kini sulagma. Mao ni sa laing bahin si Haman, mao to iyang gihago, naghago sa paghimo aning bitayan, no? Bitayan sa tao nga giplanuhan sa hari nga iyang tagaag pasidungog. So kuwahi kayo ang mga panghitabo. Nakita ninyo ang pagkaingon nga timing sa panghitabo sa maong kagabhion. Silang duha naghago sa pagtagbo sa ilang mga gusto. Puro sila dunay gustong buhaton nga ilang gihimo anang kagabhion man wa sila makatulog. Ang hari nanginanglan og tambag. Nangutana man siya mga sulugoon, unsa may gihimo? Ni Mardukyo. Unsa may pasidungog? Nangayo siya tambag siyang mga sulugoon. Unsay buhaton ni Mardukyo. Ug si Haman gipangutana ug si Haman ang inahanglan sa pagtugot sa pagpatay ni Mardukyo. So doon na sila yung mga tuyo gikan sa hari. So Esther 6 ang ingon.
Busa si Haman misulod ug ang hari mingon kaniya, unsay buhaton ngadto sa tawo nga gikahimut-an sa pagpasidungog sa hari? Ug si Haman mingon sa iyang kaugalingon, kinsa may kahimut-an sa hari? Kundi ako. Di ba? So nakita na niya ang kaugalingon, nangagpas na sad siya nga siya ang gikahimut-an sa hari. Wa may lain nga pasidunggan labaw nako. Ako na. Wa na. Gi-assume na gyud ni Haman. Atong makita unsa kataas ang iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon. Ngaingon niya, nga kinsa may kahimut-an sa hari pagpasidungog labaw pa kanako, wala may lain, ako man na. Ako na. Ug sila adunay gingon nini nga pangunana tungod kay siya nabuta gayod sa iyang garbo. Iya ding giangkon nga ako na way lain. Tingali siya nakaingon gayod sa kalibutanon nga pagpamulong, nagsunod-sunod ang akong swerte. Dagham kay swerte, no? Pero dili man ta motuoan ang swerte kay kanang swerte. Ug ato nang usbon maswertres man na. Wala man na nato na swerte kay tanan kabubuton sa Ginoo. Bisan pag maingon tag sulagma, walay sulagma sa Dios. Tungod kay ang sulagma sa Dios iyang kabubuton gihapon ang mahitabo. No? So atong tan-aw nini, gitugyanan ako og hataas nga posisyon sa gingharian, human giimbitar ako sa rayna sa kumbira sa ikaduhang higayon. Human karon pasidunggan ako sa hari pagkaswerte ko. Grabe. Swerte kay siya. Lima kay iyang ginganlan tanan, ipasidunggan siya sa hari, giimbitar siya sa rayna ug sa hari, sa kumbira sa kaduha kay gayon karon gitagaan siya taas nga posisyon. Karon ningon pag hari kay kisa ang tao, unsay buhaton ako sa tao nga nagkaluwas kanako. Ang iyang una na focus gid siya ang kaugalingon. Pag ingon sa hari unsay buhaton, daghan na kay plano ni tumaw siyang una-una ba nga kani mao ni buhaton sa tao nga pasidunggan sa hari. Ug tungod sa iyang garbo siya nangagpas og maayo alang sa iyahang kaugalingon. No? Kita nimo. Sungod sa iyang garbo, tuo siya gyud mo nga nangagpas siya sa kaugalingon na siya ginintawan way lain. No? Nangagpas siya sa iyang kaugalingon nga kayuhan ug nga siya ang pasidunggan sa hari. Ug mao ni iyang tubag sa hari. So tungod kay napuno naman ang iyang huna nga siya gayud. Mao ni iyang tubag sa hari. Ningon siya sa kapitulo 6 siti og 9 hantod sa 9. Ug si Haman mingon sa hari, alang sa tao nga kikimut-an sa hari sa pagpasidungog, ipadala ang harianong bisti nga gisulob sa hari ug ang kabayo nga gisakyan sa hari ug ang ulo gibutangan og usa ka harianong korona ug ipahatod ang bisti ug ang kabayo ngadto sa usa ka labawng halangdon nga pangulo sa hari. Pagiyahi kaniya ang tao nga gikahimut-an sa hari pagpasidungog ug pamandui kaniya nga ang tao nga magsakay sa kabayo agi sa ahawan sa syudad nga magmantala sa iyang kaatubangan. Mao kini ang buhaton sa tao nga gikahimut-an sa hari sa pagpasidungog. Di ba? Ug tanawon sa nato sa maong bersikulo katulo na gibalik-balik ni Haman. Tungod kay mao na iyang plano. Plano ni siyang kaugalingon mo ni nakasulti siya nga grabe kay ka grandeur ang iyang gustong mahitabo sa tao nga gikahimut-an sa hari. Katulo ni gibalik sa tao nga gikahimut-an sa hari. Sa tao nga gikahimut-an sa hari. Ug sa tao nga gikahimut-an sa hari. Grabe kayo. Naguna siya pasidungog siyang kaugalingon. Nakita ninyo? Gibalik-balik na makatulo. So una, unsa ang girekomenda ni Haman? Girekomend niya. Una, harianon nga bisti, pasulubon ang tao sa usa ka bisti nga gisulob sa hari mismo. Kato siguro mga nindot kay mga sinina sa hari kay mura naman na sila og once masulob na sa hari di na niya ibalik. Usa na sa pinakanindot nga bisti sa hari. Ang ikaduha, pasakyon sa usa ka kabayo nga nasakyan na sa hari mismo o kini adunay mga adorno nga korona. So kining kabayo sad mao ni usa sa kabayo nga paborito sa hari nga wala na sa niya masaki. Pan kini giampingan is mga katawhan nga iyang mga sulugoon. So mao ni ingon ang katong hari, ang katong kabayo nga gisakyan na sa hari. So ang kabayo sa makita nato nga ang kabayo nga gisakyan na sa hari, espesyal na kayo nga kabayo. Sakyan na sa hari, no? Ang ikatulo, usa ka halangdon nga pangulo sa hari ang magiya sa tao. Usa ka halangdon nga pangulo. Sa kahimtang niya, kani si Haman, mo ni usa sa pinakahalangdon nga tao sa nga pari atong higayuna. No? Usa ka halangdon nga pangulo sa hari ang magiya sa tao ngadto sa kadalanan sa syudad ug magasinggit. Mao kini ang buhaton ngadto sa tao nga gikahimut-an sa hari sa pagpasidungog. So gabi kayo.
Kani iya ning gisulti tungod kay mao ni gusto niya mahitabo nga buhaton sa hari ngadto kaniya. Iya nagisiguro nga siya ni maong tao. Grabe kay ang suggestion ni Haman. Mapasigarbuhon gayud siya niini. Sobra-sobra. Ang tao nga pasidunggan susama sa pagpasidungog sa usa ka hari. Ang iyang gihimo daw susama sa hari ang pagpasidungog niini. Mao ni ang mga komentarista mingon nga makita nini gipangsulti ni Haman nga siya mismo nagtinguha nga siya masusama o mahisama sa hari. So ato makita ang sunod ng mga panghitabo. Pagkadungog sa hari, uyon din ang hari, ningon din ang hari miuyon sa iyang tambag ug sa walay langay iya kining gipahimo. Tanaw nato sa bersikulo 6 Esther, sa kapitulo 6 bersikulo 10 miingon din mingon ang hari kang Haman, sige kuha dayon ang akong bisti. O kabayo, o gimo ang tanan imong gisulti ngadto kang Mordecai nga Hudiyo. Nga na naglingkod sa pultahan sa akong palasyo, siguruha nga matuman ang tanan nimong gisulti. Patay kang bata ka. Sao na lang. Ang iyang giangkon nga kabuluhanan, pagpasidungog, tanan ni sulod siya una-una pinakanindot nga buhaton sa usa ka tawo nga pasidunggan sa hari. Iyang gihimo tungod kay nagtuo siya nga siya mismo ang pasidunggan. Ingon ni ana ang mahitabo sa usa ka tawo nga taas kayo og garbo og pagtan-aw sa iyang kaugalingon. Hinaot pa unta pakapin nga wala ta ni ana. No. Una na akon mag-drawing ba ang dagway ni Haman atong higayuna sa pagkadungog nini. Dugang pa nini siya mismo ang muhimo sa tanan niyang gipangsulti ngadto kang Mardoqueo. Kaya ang plano ni Haman nga si Mardoqueo siguro maguyod niya siya magsakay sa kabayo, siya ikrukunahan, siya pasidunggan na balik. Dako kayong pagkabali. So atong tanaw sa Esther 6:12. Pagkahuman mibalik si Mordecai sa pultahan sa palasyo, apan si Haman midali og pauli nga nagtabon sa iyang naong tungod sa labihang kaulaw. Basi niya ito, pagingon nga kisay pasidunggan sa hari, nagpasupasok na siguro ni sa itos palasyo, nang hambog na siya, nga ako pasidunggan ko sa hari, grabe kayo. Una na siguro niya og bandilyo dito kadalanan nga mao siya mahimo nga pasidunggan sa hari. Usa na hitabo. Niuli siya sa ila, midali siya og pauli og nagtabon siya ang naong tungod sa labihang kaulaw. Grabe gyud nga kaulaw ang nasinati ni Haman ug siya nagpalaban sa iyang mga higala ug asawa. Kay mao man ni nagtambag niya, bitayon tana si Mardoqueo. Ipapatay na si Mardoqueo. Atong basahon sa Esther unsay ilang gisulti. Esther 6:13 ug si Haman misugilon kang si Res nga iyang asawa ug sa tanan niyang mga higala sa tanang nahitabo kaniya. Unya ang iyang maalamong tawo nga og si Res nga iyang asawa mingon kaniya, kung si Mardoqueo nga imong gisugdan sa pagyukbo sakop sa katawhan sa mga Hudiyo, dili ka mudaog batok kaniya. Kung dili mahulog gayud ikaw atubangan kaniya. So, kaning mga tawhana di siya makamahay na influence man niya. Unsa may gitambag kadautan ni Mardoqueo. So mao na gipatawag niya kay magpalaban siya. Gatuo siguro siya hapo-hapo niyang tangkugo. Ug pakonsueluhan siya. Paunsay giingon sa asawa? Kung si Mardoqueo ang imong gisugdan sa pagbayukbo, sakop sa katawhan sa mga Hudiyo, dili ka mo daog batok kaniya. Kung dili mahulog gyud ikaw tubangan kaniya. Balingbing maning mahigalaan labaw na niyang asawa. Unta nga ipahupay ang iyang gibati nga kaulaw, gitiwasan naman hinuon siya. So asa man? Bahin og relasyon. Wala. Na-influensya man niya. Kisa may mablame man kisa may basol ani. Siya ra gyapon. Og ato nang i-shortcut pag-ingon patay ka ng bata ka, wala kay mahimo. Patay ka. So, og dinhi primero makita sa basahon ang paghisgot sa kahadlok sa mga Hudiyo ngadto pagkahadlok sa mga dili Hudiyo ngadto sa mga Hudiyo. So tungod aning hitabo nakita na og nagsugod na ang kahadlok sa mga dili Hudiyo ngadto sa mga Hudiyo.
Nakita na nila nga doon nagidotang hitabo. Kung si Mardoqueo ang imong gisugdan sa pagyukbo, sakop sa katawan sa mga Hudiyo, dili ka mo daog batok kaniya. Ug ato kini makita usab sa laing mga basahon o sugilanon sa Biblia. Sa Joshua o Josue kapitulo 2 10 11, kay kini nagpasidungog kung giunsa sa Ginoo pagpauga ang mga tubig sa dagat nga pula sa inyong atubangan ug diha nga nanggula kamugikan sa Ehipto. Ug unsa ang iyang gibuhat sa duha ka hari nga Amorihanon dito sa tabok sa Jordan kay kang Sihon ug kang Og ang inyong gipanglaglag sa hingpit. Ug sa maong pagkabati nini ang maong mga kasing-kasing nangatunaw ug walay kaisog nga nagpabilin kang bisan kinsa nga tawo tungod kaninyo. Kay ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa langit, sa itaas, sa yuta, sa ubos. Lain pa susama nini makita nato sa Samuel 1 Samuel 4:7-8. Ang mga Filistihano nang hadlok nag-ingon, ang Dios nahiabot sa kampo ug sila mingon, pagkalaot nato kay walay usa ka butang nga nahitabo nga sama niini, sukan masukad. Pagkalaot nato, kinsa ba ang makaluwas kanato gikan sa kamot nining gamhanang Dios? Mao kini ang Dios nga nagpaanto sa mga Ehiptohanon pinaagi sa makalinlain nga kakatalagman dito sa kamingawan. So ilang nakita ug nasuta nila nga unsa gayud ang Dios sa mga Hudiyo. Dugang panini mao ang sugilanon ni Esther nga atong makita. Ang maong mga higala nga magtatambag og ang asawa mismo ni Haman ang tataw kay klarong nahadlok ngadto sa mga Hudiyo. Kini nga bahin sa sugilanon ni Esther na gisugdan sa pagbali sa panghitabo bisan pa wala gisgot ang pangalan sa Dios. Nakita nato dunay pagkabali na. Matod pa ni Max Lucado o Loquido, ang Dios anaa sa mga detalye. Siya nagpanlihok dinha sa mga ginagmay nga mga higayon. So atong makita ang pipila ka mga daw sulagma panghitabo. Una, ang hari wala makatulog. Ang pagpili sa pagbasa sa kasaysayan sa gingharian, mo ni sulagma atong tan-awon, murag sulagma. Ang pagbasa sa panghitabo pinaagi kay Mardoqueo nga nagluwas sa hari. Ang tukma nga higayon sa pag-abot ni Haman sa lawak sa hari, ang tambag ni Haman sa pagpasidungog sa tao nga gikahimutaan sa hari. Di ba nagkatugma ang mga panghitabo? Ato nga kita, coincidence ba na siya? Timing ba na siya? Dili ba dunay mga gamhanang kamot nga nagpaluyon ini nga ang tanan mahanay? Di ba sa Biblia nag-ingon, our God is a God of order? Amen, di ba? Ipahimutang sa Dios ang tanan. Ingon ta, mga sulagma sa Dios. Pero atong makita, maigsoon nga ang sulagma sa Dios, iyang kabubuton. Para nato, sulagma. Pero mao na, ang sulagma sa Dios, apil sa iyang plano. Kung atong makutlong apila kaputulunan, ang Dios muhimong mo gamit gyud bisan pa sa mga makasasala o mga dili magtotoo. Atong nakita si Haman, pinaagi kaniya na pasidunggan si Mardoqueo sa pinakagarbo nga pamagi. O pinaagi kaniya miabot sa dakong pagpakaulaw sa iyang kaugalingon. Siya ra mismo ang hinungdan. Tingali sa kalampusan o sa nga maayong panghitabo kita dali makakita. Kita dali makakita sa providensya sa Dios apan sa mga malisod nga kahimtang dili kita makakita niini. Pasabot nini mga igsoon kung naatas kalisod dili ta makakita sa providence, God's providence, di nato makita, no? Pagsalig ka nato sa providensya sa Dios, dili pasabot nga kini walay kasakit nga naguban. So ato makita bisag na ang providensya sa Ginoo. Ayaw ni kuno na ang dili sa damo bati og kasakit. Makita nato sa sugilanon, no. Tanaw nato si Esther, nakasinati gayud og daghang kasakit. Siya gayud wala masayod sa kinatibukan sa sugilanon sa wala pa kini mahitabo. Sama usab kita nga wala masayod sa kinatibukan sa sugilanon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi sa mga kalisdanan nga atong masinati o nasinati ug ang katalagman nga mahitabo sa atong palibot. Umaabot man kini unahuman, dili gyud kita kanunay makakita sa unsa ang ginahimo sa Dios. So tingali ikaw magtan-aw sa miagi nga panghitabo ug daghan mga panghitabo o mga desisyon nga karon ikaw nagunhuna nga unta wala mahitabo o mahimo. Makaingon man ta maayo untag wala tumahitabo pero kana mga igsoon kabubuton sa Ginoo maayo dili mahitabo gyud kana. Kaya doon na siya tumong ug tuyo nga labaw pa mas mahinungdanon alang sa atong kayuhan pag ang kuplisar sa iyahang kabubuton
nga matuman gayud ang iyang plano. Aron siya mahimaya. No? Panbisan panini ang tanang nahitabo dayag sa Dios. Ug walay nahitabo nga wala sa iyang pagtugot, ug kun wala nahiuyon sa iyang mas labaw nga katuyuan ug iyang mga plano. So tanan nga panghitabo sa atong kinabuhi, ang atong pag-anhi dinhi, ang atong pagsimba, ang atong pag-fellowship, ang atong pagdaig, pagpasalamat sa Dios, plano na ni sa Ginoo daan. Kay walay plano sa Dios nga makadaot kanato. Bisan pa man nakabati ta, naka-experience tag ug nakasinati tag mga kasakit, apan ang Dios nagpaluyo kanato ug duna siya maayo ug tumong ug tuyo sa matag usa kanato ug kaninyo. Magpabilin kining misteryo agahom sa Dios sa pagpanlihok sa mga ayo ug dili maayo mga panghitabo. Anaa gayud siya. Pantataw og klaro kanato nga siya nagpanlihok gayud kanunay bisan pa man kun kita wala makakita niini. Mao nga dili kita magpakawa baglaom bisan pa man sa atong kahimtang karon, labi na gyud karon sa pandemic. Tanan nagkabati og kalisod, walay exempted. Maadunahan ug madato. Pareho ra din ang adunahan og dato. Maadunahan o makabus. Nakasinati ining kalisod karon sa pandemic. Mano sa nahitabo? Salamat sa Ginoo, ni apata. Ug doon na may mga usa nato mga kaigsuonan nga wad-an sila mga minahal sa kinabuhi, ayaw ninyo gihuna-unaa nga kamo gipasagdan sa Dios. Apan dunay tumong ug tuyo ang Dios nganong nangawagtang atong mahal sa kinabuhi. Magpasalamat ganita kay sila ron nahimutang na. Kita wa pa ta mahimutang. Pan kung sigurado ka nga luwas ka, padayon din na. Mo na giingon nga, ato yung ampingan ang ato ang pagkakristohano ng atong pagtuo diha sa Ginoo. So mao ni atong makita nga plano. Una, plano ni Esther, garbo ni Haman, o providensya sa Dios. Tinuod mga igsuon, bisan pag aduna tay plano, apan importante nga kung ang atong plano dili nato isang at ngadto sa Ginoo, kanang plano wala gyud katumanan ug matuman magani na kapakyasan ang ato ang padulngan. Busa atong isalig sa Dios ang atong kinabuhi, labi na nin kapunon karon sa mga pagtulunan nga ato nakuha mahitungod ni Mardoqueo. Unang pagtulunan siya mapasigarbuhon, siya masinahon, siya mapahitason. Dili na ordinaryo sa tao, dili na siya rare nga kinaiya sa tao tungod kay ato nang kinaiya. Mao na kita mabinantayon yun sa atong kinabuhi, sa atong paglakat diha sa uban ang Dios, no? Sa ato ang pagkinabuhi diha sa Ginoo, sa atong pag lakaw sa matag adlaw sa atong kinabuhi, kita mabinantayon gayud, no? So mao na nga ato gyung bantayan ang ato ang mga plano ug ang ato ang mga lakang nga atong paghimuon aron dili ta magmahay sa tukulahaw lamang o sa kapulihay nga ang tanan mapunta lang sa wala gyud hinungdan. Ang Dios nagauban kanato bisan dili nato siya makita. Amen. Duko nato itong mga ulo mga igsoon, magampo ta. Hallelujah. Dios nga labing makagagahom, labaw makagagahom. Amahan tabangi kami na kami makapadayon sa paglakat diha kanimo. Salamat sa mga pagtulunan nga imong gihatag nining kapunon. Nasayod kami Ginoo Dios nga ikaw ang nagkontrol sa tanan. Ikaw matinud-anon kanamo bisan pa kami dili matinud-anon. Ug tabangi kami, ubani kami sa pag-atubang namo sa tanang mga challenges sa matag adlaw sa among kinabuhi. Ug pahinumdumi kami nga ikaw gayud ang Dios nga labing gamhanan, ikaw ang nagpaluyo sa among kinabuhi, bisan pa man maayo ang mga panghitabo o dili, apan ikaw anaa gayud kanunay. Salamat Ginoo nga ikaw gayud ang naghatag kanamo nining kahigayunan nga kami makakutlo og pagtulunan, ug salamat sa mensahe nga imong gihatag kanamo ning kapunon. Salamat usab sa imong balaang espiritu nga naghatag kanamo og kaalam nga nagampo usab kami nga magpabilin kining mga pagtulunan sa among nauna, sa among kasing-kasing aron amo kining pagapuy-an sa matag adlaw sa among paglakat diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios.